kamot no atong pamation ang maayong ideya ni Ate Jen kung insay ikasulti sa gipangayo nga maayong hunahuna gikan namo sa litter center nga insakto ba daw yang gibuhat nga di na niya tagdon yang inahan. O medyo nagdumot man ning inaan ni Ate Jen no nasuko naigi. Medyo wala pa siya kuan natin. Yes, so pa siya nakadawat. Oo. So, Ate Jane, welcome sa imong mga maayong hunahuna ang ikatag sa atong litter center karon. Yes, Ate Will. Medyo nahimuod ko na guna-una no kay so far wala pa gyud ko ka experience og gingana nga ano pagdala sa ako sa akong kaugalingon nga medyo adautan or unsa ba unsay ko na normal man siguro sa ato gyud no labi na kita nga nahimo na tang ginikanan normal gyud sa ato nga mubati tag kasuya or pagselos kung naay attention sa naay usa ka tawo nga makailog sa attention sa atong anak di ba para sa ato normal na siya nga kuan nga pagbati isip tawo and isip kanang inahan ba nga sa imong huna-huna nga kamo ang perminti nga uban gikan pa sa pagkagamay hangtod nga didakuon niya the moment ka didako na maka-feel ka nga medyo lain na ang prioridad dili na ikaw so nasabtan nato ang pagbati sa inahan about anang pagselos pero ang di pud nako matugkad sa pagkakaroon at tiwil no kanang binuhatan nga para mabalik sa imuha ang pagtagad is mudaot ka or mangdaot ka og tawo dili siya maayo dili siya ideal para sa ako pero kung naa maigaling mga tawo nga ingana dili lang siguro nato ingnon nga i-judge dayon nato or kasukan dayon nato or dungtan dayon nato sila kung ingana man galing ang ilang pamaagi para mabalik ang imong atensyon dito sa ilaha kay posible sila pod sa ilang kaugalingon naapod na sila kaugalingon nga struggle nagkuan pod na sila no naglisod pod na siguro sila pag-adjust unsaon nila nga dili sila ingon pa mapapas or mawala sa kuan sa prioridad or sa huna-huna o kasing-kasing sa mga tawo nga ilang gihatagan og pagtagad sa susama na sa ato mga hinahisgutan previously no na agyoy ginikanan nga murag dili pa kaya dili pa ma-take niya nga naanay kaagaw ang iya naana siya kaagaw sa atensyon sa iyang mga anak so kanang mga ingana nga klase siguro sobra ra pod ang kan siguro tiwil no ang pagtagad or ang pagmahal niya sa iyang mga anak mahadlok siya nga mailugan or makalimtan. Yes, oo, medyo naagiti po sa usa ka inahan nga inana Ate Jane pero talagsaon ra po na sila nga mga hiya sa usa ka inahan nga inana no nga medyo di nila madawat ang tinuuray nga panghitabo sa kinabuhi nga inana gyud nga kung maminyo na atong mga anak so let them free na wa na kay murag kay mo man puy atong naagian di ba sa ato nga kuan nga ni hawa pud ta sa atong ginikanan di wa na ta hilabti so dapat di na manghilabot. Yes. O para sa ako pud Ate Will siguro ang pinakagihugutan ana sa iyang inahan is ang iyang experience sa ilang kaminyo di ba kay nahisgutan sa atong letter sender nga nagbulag sila sa kuan sa iyang amahan ug iyang inahan basin og hadlok siya nga ang iyang na feel ang iyang na experience kani adto sa gibiyaan gibiyaan mo sa inyong amahan is mabalik ma-feel niya otro sa inyo marag abandonment ba no dili na to siya mabasol if ever man galing ingana ang iyang gibati para sa ako sa pagkakaron masabtan pud nato ang imong pagdistansya makasabot ko sa mga kuan nimo no sa desisyon nimo nga mupalayo sa ka kay lisod pod og isungsong nimo imong kaugalingon ug unya naapa pod ang kuano naapa ang kabugat ang intensity sa imong kahiubos or kalagot ba kung unsa imong gibati sa imong inahan kay dili pod nato malikayan nga while gaurot-urot pa ang atong gibati unya naa din ang tawo sa atong atubangan ang tawo nga atong gikahiubsan gikasukan gikalagutan di nato malikayan nga makabuhi ta og mga masakit nga istorya nga mas kuanahin mas para sa ako mas crucial kay mas modulot gyud ang masakit nga pulong kaysa sa kung unsay mga binuhatan nga or pagpangdapat ba sa imuha so para sa pagkakaron siguro okay pa nga distansya sa ka pero dili lang siguro nimo itugot nga magpabilin nga magpuyo sa imong kasing-kasing ang imong kalagot ang imong pagdumot sa imong inahan kay dili pod nato ikalimod nga bisag unsa pa ka
lisod or bisag unsa pa kad maot ang pamaagi or ang ilang nabuhat sa ato naagi hapon tay tulubagon or utag kabubuton sa atong mga ginikanan. Yes, correct, Ate Jean. Gina nato kalimtan nga irespeto gihapon nato atong ginikanan bisan aduna sila maot nga kinayang ipakita sa ato. Mhm. Actually sa iyang gibuhat Ate Will, medyo nakakuan gihapon ko no. Naka-appreciate gihapon ko. Kay bisan taog dili siya ganahan matubang bisag dili siya ganahan moadto sa iyang inahan makikita pero naghuna-huna gihapon siya magpahatod gihapon siya og kung unsa man galing ang iyang siguro makuan nga mga grasya no naagihapon ang imong pagrespeto. In fact ang pagdistansya para lang makalikay nga makabuhi og istorya is usa gihapon na sa mga pamaagi nga nagpabilin gihapon ang imong respeto luyo man sa imong gibati nga kuano kahiubos or kalagot naagihapon ang imong respeto ang imong pagtawag ani pagpugong sa imong kaugalingon nga makalikay makabuhat pa og sakit nga mga butang or makabuhi pa og sakit nga mga pulong. So kudos Yes. gihapon sa iyang ingana nga desisyon. Insakto gihapon Ate Jane kay aron dili kuano madugangan ang kuan problema. So now kay ikadugang gamay lang no sa nagpalabanta sa atong expert. Kung unsa ko nagbuhaton nato kung ang atong inahan mismo dili makaangay sa atong mga partner o asawa uban na ba. So number 1 ang inahan nato no. So ato daeng pamation kung unsay mga istorya sa atong inahan. Imong gihapon di ay pamation siya kay lisod pud kung maistorya ang imong inan sa imo mo open up og nagpabungol-bungol ka wa ka na mati murag makuan sab siya masakitan. So and then unsay imong buhaton isip anak reflect ug unsay iyang gisulti sa imuha and keep your eyes open. So tan-awa imong kuan ibuka imong mga mata kung unsa tinuod ba to. Pamatia siya kung paniid ka kung tinuod ba dili kay mo diretso ra kag-react. So number 2, if the issues are small. So kung gamay ra kayong small let them pex kuno let your partner no. Imo pong istoryahan ng imong asawa nga naay gisumbong gihatod nga istorya ang imong inahan negatibo again sa iya. So imo pong pamation ang part sa imong asawa. Ayun. So dili ka mo kuan pod mo diretso kasuko sa imong asawa na may inaana gud Ate Jean nga sumbatan diretso. Kung One-sided. yes, one-sided sila. So number 3, sit aside clear time with your mother and clear time away from them. So imo daing istoryahon nimo ang imong inahan sa insakto nga oras and then siya ra kanang walay makadungog lain mo off limits ka. Ayaw atubang ang imong asawa o ang imong inahan kay siyempre ana ora damang gisumpaki ginati tinubagay gid na. So na again na ko na again na interaction. So mga negatibo nga mga reaction. So for avoid certain topics if you can. So kung unsay topic nga imong buot i-resolve katora focus ka. Ayaw na pag kay kinirabang babae kay daghan kahiyog mo ma-interview Kay na. pasikot-sikot. Yes, dili mo direkta sa mga topic nga issues kundi daghan pang pakapin. So so ikaw ang mag-mediate. And then kung moabot na nga time, ayaw kuan na sila. Ayaw pag himo ang ikaw pud mo tabang hinuog duot sa imong partner kay dili na maayo murag wa na hinuoy kapuntahan murag wa ni kadaganan Ate Jane ang kuan ang partner nato kung inaana ang atong buhaton. So number 5, do more solo visits to your mother. So karon insakto sa imong gihimo nga kanang wala ka ni adto na di na ka magpakita. So opposite ay ang dapat ay na imong buhaton ang imong bisitahon imong inahan nga ikaw ra ayaw daday mo asawa. Pakig-istoryahi sa hinay nga pamaagi. So kung pwede pa Ate Jean isit aside na lang siguro tong mga kanang panghitabo nga mga words nga mga hairs nga nadungganing mo or kanang kalimtan na lang to no mo day ingon nga ilubong sa kalimot kay tungod kay inahan man nimo siya. So whatever kuan ka ng mga happenings inahan is inahan gid na. So may nagingon nga utang loob nato sa atong inahan ang atong kinabuhi.
Kay kung wa pa daw nag-sacrifice ang atong inahan og 9 months dala-dala sa ato dili ta mataw diri sa kalibutan. So mo na ato una-unaon mga anak nga bisag unsa kadaotan sa atong inahan, ato gihapon siyang hatagan og respeto. And then number 6, remind your mother that your wife makes you very happy. Gid Ate Jean ha, very happy. Very. So mo na ipabutang o i-inform sa imong inahan, ipakuan sa iya hanguna-huna nga ang imong asawa is imo na ng kapikas, no? So dili nimo siya ma-neglect o dili nimo siya mabiyaan kay imo siyang gihigugmal labaw. May gihigugmal labaw sa tanan. So mo na inana, no? Nga gihigug imong need ang imong asawa sa imong kinabuhi uban sa imong family, sa imong mga anak. So dili ka gusto nga magkabulang mapareha sa iya. Kanang ina na ba? Ingno nimo nga jud nga dili ko gusto nga ang inyong naagian akong maagian. So gusto nimo nga buo imo pamilya. Oo. Kay inana nga pamaagi. Basin Ate Jean og na siya kanang gusto po niya nga maagian siya ang anak ang iyang naagian kay naapoy inana nga klase nga ginikanan. Lain. Kung unsa inyong naagian, paagian pod nimo o ipa-experience pod sa mga anak, di ba? Na ay inaana na mo ni among naagian sa ana, inaana inyong buhaton. So mo na ila hapon na. So na last sit an ultimatum. Kung dili siya mamati sa imong kung dili magpakahi o magsigig hapog panghilabot sa imong partner, so mo na ingon nga need to set a clear boundary. So imo na siyang kuanan. Bisag inahan mo siya apan hatagan gyapon ni siya og kana diha ra kataman. Set aside ka Kuralan. diri kita na ay koral. So ipins nimo ang imong ang imong ang relasyon sa imong asawa ug sa imong inahan. Kay dili man maayo nga tungod lang sa mga kasuko o kaangay imong imong mama sa imong partner nga magka-break up o imong pamilya. So ikuan sila duha. Kinahanglan nga imo silang i-set aside and then time comes Ate Jean nga magkabalik ra, makauyon ra ang mga relasyon nga dili sinabot sa karon nga panahon. So jud mo ra toy among ikasulti nimo nga ayaw ipadayon ang imong mga gihuna-huna nga kanang imong gibuhat karon nga di ka magpakita sa imong inahan kay mahiubos pud ang imong inahan bisan na asya makaingon nga negatibo nga mga kinaiya nga wala ninyo naangay apan paning kamuti nga kuan siya no kanang ma-change siya sa iyang kaugalingon nga pag volunteer nga mautro ang iyang kinaiya ay anong ka nga kamo may magpautro sa iya Ate Jean kay dili gid na mautro kay mo ana gid na mo insist gid na ang mga tiguang nga nganong tudloan di ba na sa una nganong tudloan man ko ninyo nga nag-una man ko sa akong Nauna mo ko sa duyan. inana so mauna siya jud no nga ang imong buhaton nga magpakita ka sa imong inahan ikaw sa lang una ayaw sa dada ang imong partner kay medyo basig mo na time nga magkuan Ate Gino magkinamarasay na magbugno na kay naana man ang uban inaana man ang kasagaran nga di na ma-hold. So Dili mahiubos or dili makuan niya. Kita na po'y muhatag og igo nga atensyon sa ilaha. para na ingon Ate Jean basta dako ang edad magkamubo pud ang buot. gani no. So naa sa atong adjustment no manawagan tuod ta no sa mga anak karon nga ingana ana nag-anam-anam na nakaanam-anam og ka feel nga naay kabag-uhan sa atong mga ginikanan. So kinahanglan na susihon nato unsaon nato pag-handle. Kinahanglan andam nato atong mga kaugalingon nga parte pod na sa atong pag-learn sa kinabuhi and pag-adjust. And syempre ingon pa atong pagbawi sa atong mga ginikanan pagka naa na sila dinha nga stage no kita na pod ang makamao nga mo-adjust og mosabot. Karon ato nang pagabasahon ang atong napili nga quotes for the day. Gikan kang Honor D. Balzac nag-ingon, "The heart of a mother is a deep abyss at the bottom of which you will always find forgiveness."
So, Ate Jane, gamayng paghalapag sa atong quotes nga atong napiliog para sa ato tanan. Yes, Ate Will. Susama na sa famous nato nga famous nga linya no nga kuan nga kanang unconditional gyud ang love sa ato nga mga ginikanan labi na sa atong inahan no. Bisan unsa pa man ang pagsulay or unsa pa man nga mga panaglalis ang atong maagian sa atong mga ginikanan sa atong inahan, and di gyud nato gihapon maidinay nga tungod sa pagka unconditional sa ilang gugma, bisan unsa pa kadako ang atong nabuhat nga sala or pasakit sa ilaha. Sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Genesis 3:21. Nag-ingon, unto Adam also unto his wife did the Lord God make coats of skin and clothe them. So sa pakasala ni Adan ug ni Eva sa pagsupak sa mga gihatag sa Ginoo nga balaod, apan iya gihapon ning gihatagan o giprovidean og aprons o sinina aron pagkuan la malikay sa kanang kaulawan kay nakamatikod naman sila no, nakaamgon naman sila nga hubo dai sila, so gihatagan sila sa Ginoo sa tanan aron wala tan-awa sa Dios ang ilang pagkamasinupakon kundi gihatag gihapon sa Ginoo ang pagpasaylo. So mao ta mga kanan Kini si Ate Jean. ug kini si Ate Well. Uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores, salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.